So, Iksor Brother Nicky ato siyang pamation sa iyang pagpambit bisan o ginagmay lang nga pagpambit atong pamation kay mao man kini ang iyang ganahan nga topic ang kabahin sa influensya. Ayun na, madam pa. Mayong hapon sa tanan. Sa dito ko magsugod ato sa iyo po ang atong ulo alang sa pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo, inaka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw.